pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, may muntag sa inyong tanan. Ianosan kita karon sa atong inadlaw-adlaw na tulumanon sa radio, sa Facebook, o sa YouTube, ang Sliced Bread. Nining adlawa ang atong ebanghelyo, atong ikutlo sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 9, verse 35, chapter 10, verse 1, ngadto sa verses 6 to 8. Si Kristo nini nga ebanghelyo nagkanayon, daghan ang anihunon, apan jutay ra ang mga nani. Musa pag-angpo kamo sa tag-iya sa anihunon, aron magpadala siya dukang pang mga nani. Ang anihunon mao ang mga buluhaton o mga ministries alang sa kamugnaan sa paghari sa Dios. Works and deeds pertaining to the establishment of the reign kingdom of God dinhi sa atong kalibutan. Kini nga mga buluhaton nagpadayag sa paghigugma o kaluoy, love and mercy sa Dios kanaton iyang katawhan aron kita makabaton sa kaluwasan, kaayuhan o kalangguan. Kini mga buluhaton gisugdan ni Kristo sa iyang public ministry, iyang gihimo kining musunod ang pagsangyaw sa maayong balita o ebanghelyo sa gugma o kaayo sa Dios. Labi na nagto sa mga kabus, mga nanaglangkong sa mga nagkinahanglan sa panabang, mga sinalikway sa katilingban, mga makasasala, mga linupigan o ginaugdaog, o mga gitawag ni Kristo na labing ubos niya na mga igsoon. Aron sila na makabati sa ebanghelyo, makabaton o hugot na pagtuo, pagsalig o paglaong sa gugma o kamangiluyon sa ating Diyos. Ikadua, si Kristo nag-ayo o mga masakiton. Ikatulo, pagbago pag-abog sa mga yawa or exorcism. Ikaupat, paghimo o mga milagro sama sa multiplication of bread o pagbanhaw sa mga nangamatay. Ug labaw sa tanan, sa iyahang pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw alang sa kapasayloan sa sala o sa atong kaluwasan. Lapad kayo ang anihunon, kay hilabihan pa man kabaga ang katawhan na sangyawan sa ebanghelyo ni Kristo. Hilabihan pa man kadaghan ang katawhan na nagkinahanglan sa atong pag-atiman o pag-amuma. Apil na ang atong kinaiyahan na hilabihan na ang nahiaguman ng kadaot tungod sa atong pag-abuso. Musa, kinahanglan na mag-ampo kita sa Dios na magpadala siyang dugang mga gani na may kasing-kasing na susama sa kasing-kasing sa atong Ginoong Hesus Kristo na mahigugmaon, mangiluyon, ug andam na mualagan. Ang Dios nagpadala og mga gani na may gugma ug andam na mualagan. Makita nato kini sa mga tao na nag-alagad sa mga masakiton, pananglit sa mga frontliners, na mga medical practitioners o uban pa na mitahan sa ilang mga kinabuhi bisan sa kapiligro na matakdan sa COVID-19 virus o daghan gani kanila na matay tungod sa ilang pag-alagad alang sa kaluwasan sa katawhan o kaayuhan sa katawhan. Their martyrdom were indeed acts of love that like that of Christ who died for us on the cross.
sa mga nagatiman, sa mga kabataan, sa mga orphanages, sa mga tao na nagatiman, sa mga tigulang, bisan, walay bayan, sa mga nagpakaong, sa mga ginutom, nagpabisti sa mga walay sapot, sa mga nagtahan sa puloy-anan, sa mga naghatag ng puloy-anan, sa mga walay balay, sa mga nagluaw sa mga masakiton o mga binilanggo. Naghan ang mga aming paambit sa ilang mga financial resources o physical strengths aron pagtabang sa uban panahon sa lockdown o sa mga victims sa duha ka bagyo na nilabay. May mga madre o mga tao na nagtinabangay sa paghinlo sa mga balay, sa mga nabahaan dito sa Manila. Dinhi sa atong nakbayan sa Iligan, makapatandog gayod ang mga pag-atiman sa mga madring espiritans sa mga batang badyaw aron sila makabaton og edukasyon. Ug sa ingon, magpuyo sa kinabuhi nga may dignidad sa umaabot na panahon aron matuman ang danggo sa atong kanhing obispo sa Iligan, the late Bishop Elinito Galido, who said during his lifetime, "We must give education to the Badyaw children in the hope that through education, they will live with dignity." Kita na kanunay nakabati sa Ebanghelyo ni Kristo kung nakaambit sa iyang pagkapari, propeta o pagkahari sa atong bunyag. Andam baka kita na mahimong mga mangangani na ipadala sa Dios aron papakita sa iyang gugma o kaluoy ngadto sa atong ising kaingon, pinaagi sa atong paghigugma o pag-alaga. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpumati, kini ang inyong alagad o igsoon, si Padre Edward Alijo Labadisos, ang kuraparoko sa Immaculate Conception Parish sa Barangay Luilam. Daghang salamat sa inyong tanan and may God bless you. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.